to. Oh, may nga, ay, underage mo na. Oh, underage. Na may ginikanan, underage po itong ginikanan. Yan papag mama, underage po to. Sino may ipa-desisyon? Dili man siya. Sino may ipa-desisyon? Di man ako. Unsay tulubago na ko nila? Wa iya mo. Ang nakon ila kung tuyuan, sa kayo na ila. Kung ilang tuyuan. Kung mayroon sila nga, bawal na yung pagpangasawa sa daghan, asa man sa konstitusyon sa gobyerno. Asa may konstitusyon? Palitaw niya ng konstitusyon. Na ba? Wala. Kung sabihin na sa konstitusyon, ang pagpangapi, bawal. Muna'y adultery nga kaso. Ang pagpangapi, bawal. O yan ka ng mga congressman, senador, gobernador. Wag ka na'y kabit, mutuo ka mo? Ha? Mga congressman, gobernador, senador, wag ka na'y mga kabit? Ako di ko mutuo. Nganuan, ultimong driver o habang-habang na ganit kabit. Ultimong mga construction worker, mga mananggiti, na ganila yung mga kabit, sila pa nga mga portaan o mga kabit. Na sumaw na ilhanan nga ang ilang gobyerno, buta. Buta ng ilang gobyerno. Bayas o gaupan na gobyerno. Pero kung ingon sila nga ako, kisa may akong kabit nilang tulo. Para kahumban nga mananapaw ko. Kamu, nakasabot ko ako sa word nga panapaw? Kinsay makasabot? O kinsay nakasabot? Etong page nun. Kanang panapaw. Kinsay po kasabot kanang panapaw? Agoy. Ito'y magtulat ang ginamos. Duwa po na yung makasabot. Kanang panapaw, dili asawa. Hunay pulong panapaw. Palanglit ka ron, ang kay asawa dili. Tuwa kay gitago-taguan babae dito, munay panapaw. Unya sila, asa may gitago-taguan na kanila? Isa may kapitihan nila? Wala. Gilang taglaro sa publiko na sila mga asawa. Hindi na sila mga asawa sa unod. Nga tinuyo, nagiadto na kustukaran silang balay. Kundi sumala sa mga damo. Ay, ang saad sa Diyos diri, ang nangamatay ng mga anak, gipabalik ngadto sa ilang mga inahan, pinagis pagkabanhaw. Kaning mga anak ka, dili ni mga anak ninyo. Pusa ka ng mga inahan, dili ng mga inahan ninyo. Kinsa ning mga inahan, mao kaning ang kanang mga anak ka, mao kanang mga anak ka nagipakatao sa Dios dito ni Abraham ug ang mga inahan anak mao ang mga